Ali na diri ba? Gawas na diri ba? Dili lagi ko, di ko dangluod ko sa imong hawak kay karong nga bana. Basta mas ako iyong asawa. Wala ni mo na sunod ang pulo kasugo. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama Sayon, ko, asa man imong mama? nadira sa ilalong pa murag ng luod to sa imo ba? Ha? Nadiya si Lalong? Ngano man? Ambot ninyo ay basta ng luod to. Hay naku, naunsa lang po ning bayhanan ni, uy. Uy, nagunsa naman po ka diha. Daan ang luod ko nimo. Unsa naman po nimong gikaluodan? Basta nangluod ko nimo. Ali na diri ba? Gawas na diri ba? Dili lagi ko, di ko dangluod ko sa imong hawak kay karong nga bana. Ngano ganing nang luod ka no? Unsa ganing hinungdan? Lain na po dani, uy. Da, mangutana pa man ka puro makagdilibana. Wala kay ko kabalo no unsa hinungdan. Ay pagsultihan ko nimo para masulban na dayon. Sos, kapila na ta kag gisultian. Wala jud ka. Mo ni sakit ninyo ba kay magsuko-suko mo mangutana mi unsa hinungdan, lipon mo mutukan. Kapila man ay kasultian. Pagkasal nato kabalo na ka mo nagingong sa pastor. Da, kalimot lagi ko ana unsa to. Ali na diri ba kay mga una ta? Da, di ko mukaon, bahala mo diha. Saon maning asawahan ni, uy. Oh, nganong naginuktok man ka pa? Wala pa mo naguli di ba ma? Da, ambutan na imong mama, uy, dili masabtan. Wala man ta ko'y gibuhat nga di maayo sa iya, ha? Kalit ra man nagkasuko. Wala kay gibuhat nga dili maayo paparunos ako. Basig gidalaw. Dalaw? Wala pa, uy, layo pa man. Wala gidalaw. Basig lagi papalit si mama sa imo pa. Wala po nimo gipalit. Naigipapalit imong mama sa ako apang pagwapara. Pero napalit naman to nako. Wala na ko'y pinding. Wala nimo gipungutana siya ganina pa kung unsay hinungdan. Ipangutana man ako. Nangutana jud ko kung unsa hinungdan. Pero dili man mo tugan. Magsige ra mag-ambot. Nang luod ko nimo, ana ra may tubag. Basta pa kung dili umutugan unsay hinungdan. Kwarta na. Kay ngon ka kwarta. Diyos pa, maunay kasagarang hinungdan. Basta mas ako iyong asawa. Wala nimo na sunod ang pulo kasugo. Ha? Unsa man ang pulo kasugo? Muram kagkaroon pa ninyo ba? Na ikaw ra may naghisgot ang pulo kasugo. Oy. Wala pa jure kakabalwana pa. Wala pa gani no, karon pagay ko kadungog sa imong anak. Mao ni sikreto para dili na masuko si mama. Sida be, sultihi daw ko unsa na. Number 1 pa, tagay kwarta si mama. Number 2, tagay perminti si mama kwarta pa. Number 3, padayo na gatag. Number 4, pabiling yapon ka gatag ka mama. Number 5, ayaw pagluya-luya gatag ka mama. Number 6, ihatag ng kwarta bisag wala siya ng ayo. Number 7, sige, padayo na yapo gatag si mama. Number 8, sige, pabiling yapo gatag. Number 9, ayaw yung pagkapoy-kapoy hugatag ka mama. Number 10, ihatag din ang kwarta nimo bisag wala siya ng ayo. Pandamay. Unsa man ihatag na lang nako sa iya ang itim. Duragana yun pa. Ihatag ang itiim ni mama. Ay pandamay maning. Oh, gawas na narang itim. Ay, salamat. Ay, namugawas na ko. Diba pa? Sulbad mong problema. Basta manglori yung asawa. Sunda tong napulo kasugo. Tuga-tuga bug minyo.